Samanta diri, uy, lakong kayo, kapag kayo. Babe, ako'y bahala niyo, babe. Uy, ka na sa bahala. Ako na sa babe. Kana, babe, kadito kita, babe. Pantik ka ha, kadiyo tatak ha. Yes, kadito kita, babe. Sunod lang ako, babe. Uy, Adto tas kalabungan. uy, kalabungan, makon samantang nga to. Kadito kita dito. Ay, gati, dakang digtaay nga to, uy. Basta ay nagsaba, babe. Ako'y bahala niyo, babe. Ay, kahit ito, bahala na pa. Alam na. Hey, bakit sa kita diri, uy? Itik! Hindi mo hot ako ng itik ni boy. Dili man na mamaak. Maamo sila mag-hot. Eh, yung itik ba? Last video pa man na nato, uy. Tas video kung magana yung t-shirt, yung shirt, o yung tibok, babe. Hindi, no? Tibok mo na, babe, di ba? Indot lang kayo, tag-20-20 raman eh. Kanang, babe, ari lang ta, babe. Nindot kayo diri, babe. Uy, kanang, uy, tao, babe, ah. Sus, basta pa diri, boy. Basta. Kanang, babe, talikod sa, babe, kay, kanang, nako'y buhat. Napiyang ko? Oo, piyong ka niya, talikod, ha. Sige. Sige. Hindi na lang ko, ha? Di, babe, ha. Sabi, babe, sa, babe. Babe, nagupo na ko, babe. Maghubo na sad ka, babe. Ha? Ano magupo man ka? Nga malipong man ko. Ha? Malipong ko. Ay, gatay mo, oy. Paasa kay ka. Ano man, pangitag pistoy mo nga, oy. Ako ni pisto diri. Ako nakauna. Gatay kay ka, oy. Paasa kay ka. Pagkuyog mo sa ito.